Dahil lang. Sayaw! Huwag ka mag-loading lang po siya. Kamupon nga. Ay, kuhan ka to. Kasi ito. Ay, hindi mo sayaw. Ha, disqualified. Hindi gudron. Dapat mo sayaw. Sayaw! Disqualified. Good mo, di ba mo sayaw? Huwag ka dami. Yung sayaw. Kamali ba naging kaso? Sabi ko, ulang. Tuyok-yok, wala. Disqualified na na. Ayaw to. Sayaw ba ba ang sabang na? Uy! Darungan sayaw kaya ayaw nyo. Ulo! Abaga! Tuhod! Tiil! Ulo! Abaga! Tuhod! Tiil! Tiil! Ulo! Tuhod! Tiil! Ulo! Tuhod! Hawak! Sayaw! Abaga! Ulo! Tuhod! Tiil! Abaga! Paspasan na to ha! Sige!